Wait sa, listen mo ha. Igaabot ato dito sa atong shootinganan, dapat di mo magluya para perfect agad ang atong shoot. Sige ma'am. Wa dyan na problema, good sir kayo. Diba? Kana kung gusto na mamodel. By the way, ma'am, pila di among tape ani? Ay sus, pagkanang bagkwarta, ako rin bahala na. Unya mga model, ready na mo? Kaya magsugod shoot. Nganong namang ko dress mahugan ni ma'am? Wala yung mas nindot pa ane? Ay sus, di man god. Pasabton ta mo mga model ha. Giangay makunas inyong mga pamarog. Ikaw, lawas ng mga maglipak. So bagay ka nang mamugan nga gamay. Nya ma'am. Nganong namang ko aring bato? Gates na ba na ma'am nga akong naong murag bato? Sakto ka Mr. Arjun Pakukak, imong naong murag isas bato. Ma'am, biyar ko diri luyo, ma'am. Sila nanay mga posisyon niya, ako wala pa. Asam ni ko nimo ibutang? Ay dili man god. Himuon lang ti kag assistant. Kay di pa ra balali magpicture-picture kanya ulay magunit imong dire. Adi na maayo ma'am. Gimon mo siyang assistant, mas muda ko pa yung sweldo ana. Yung kamera ba ka ba ana? Ay dili man god densyo. Pareha ra magsweldo ka mong tulo. Ako lang isang gihimong assistant para na ako masindigan. Ga-shoot, kilisot mo biya na, nana oh. Dagana paputanan ninyo oy. Sugdanan nito. May kukuha assistant. 1, 2, 3, fight! Ay sayo! Katong gitudlon ako niyo ba? Buktel ko assistant, pagkapuguan ni mga budila. Ay, ipagawas imong dila. Kay mura kag gripes na. Ana, imong kamot, gunit tere. Ana, imong ulo. Ana. Ang lubot. Ana! Perfect! Steady lang ha. Ambi akong kanon. Putol gamay. Lisod mo kayo na maglidiat ko. 1, 2, 3, 5! Perfect! Pagpagay assistant! Next! Aljon Alpacoca! Yes ma'am. Ready na kay ko. Picture na yun. Oo! Bubot-buot rin ka Aljuna ka! Bati lagnaw ni mo! Kasi tuon mo, 1990s pa ron, sa 20 na taron! Wa na nga napusing! Oo! Ito! Iyang ulo na mga modela, kupti, assistant! Doon ko na yung mga bata ah! Dako nag-ulo ng mga modela ka! Barog! Tuntong ng bato! Tuntong, ana! Mong kamot sa ana! Ana di ma'am, ana ma'am. Dayon. Ana! Yan mong naw, ana! Very good! Nice ba ni ay? Murag jog! Baki! Kamera! Ay, kusbang position na. Adool. Okay. 1, 2, 3, shoot! Kana! Perfect! Pagpagay assistant, perfect kayo. Karon, tapok. Mag-fieldo na ka rin nyo. Yung hinaguan, linya. Wait sa ha, magkuha sa kusong kwarta. Hala. Assistant, kabantay ka sa kong pitaka? Hala, pitaka? Huwag gid mo kabantay, ma'am. Oh, mao ba? Hala! Nabilin akong pitaka sa balay. Nabilin ay. Ay, A few inches later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Otre. Go. Kana akong gusto na mamodel. Dito lang. Kana akong gusto nga ma-model. Kana akong gusto nga mamodel. Comedy ba? Go. Gabot-buot talaga ang Juna ka. Kabati lagnaw ni mo. Unti pagtuon ni mo. 2020. 1990s. 1990s pataron. 20 na taron. Tarong. Tawa ng muli, no? nagatawa nga dito tayo. 1, 2, 3. Go. Buot talaga ang Juna ka. Kabati lagnaw ni mo.
Unsay pagtuon mo ron? Sa 1990 ron? Ambon ni mo tingay. Gigi balik. Luto